Sa makausap pa, mayong buntag sa tanan. Mayong buntag sa I miss you so much. I miss you like crazy. Sa ito'y Bisaya ato, gimingaw ko yung buanga ka. Bitaw kung kamo, no, ang gimingaw aning misa, daghan na kayo gyud ang nanawag dinhi nga gusto na gyud sila nga moapil sa misa kay gimingaw na gyud sila. Ang tingan-an lang nako kay nanawag dinhi nga dili hinimbahon. Ingko nga na may simba sa unang wapay COVID. Sunday, 5, 7, 9. No, napagitay 3 o 5 sa hapon. Napatay daily masses. Pero, dili hinimbahon. Sa una bitaw daghang misa, di mo simba. Pero wa na misa, mangita na og simba. Ang ingana, ginayusahay, no? Pinoy kita ba? Maglibog sahay ang Ginoo. Kay pahuwaon bitaw sa balay, masuko. Karon papuyon sa balay, masuko pod. Kaya ganong, mo bitaw na nga tungod kay ning COVID, tanawon yung mga naong nang namurok na kaon. Sikay ng ayuda. Uban din no? Siguro na ayuda, uban wa kadawat og ayuda. Pero tanawan ninyo buhi gihapon ta hangtod karon. Amen. Mo nay importante ani nga bisag wa mo'y ayuda sa gobyerno, pero ang Ginoo kanunay nag-ayuda nato. Usay timailhan ani kanayong naong namurok. Kanang nganong buhi pa ta, no? Muna nga kung usa ka mahal ang mga tanom, mga isda ug langgam sa Ginoo, kita pakha nga binuhat sa tao. Di ba naikanta ang mga ibon ay lumilipad ay mahal ng Diyos. Di kumukupas. Ang mga isda lumalangoy ay mahal ng Diyos. Ang langgam, di ka ba mulungag? Di ka ba mudaro? Pero nga nung buhi man ang langgam, ay mahal ng Diyos. Amen? So, yung unani punta, no? Sama sa atong ebanghelyo ron, no? Kisa maning Diyos. So, kitang mga Katoliko, muning isulog na to ang tulo ka persona, Holy Trinity, ang God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. So, usa lang ang Diyos. Muna ang doktrina sa atong simbahan. No? Usa man ang doktrina, simple lang. Nakita mo tuo ani nga ang Diyos usara, tulo ka persona. Kung dili ka Katoliko, dili ka mo to ani. Pero kay Katoliko man ta, kinhanglan mo tuo gyud ta ani nga doktrina. Amen. Kay naay mga relihiyon di mo tuo nga si Kristo Ginoo. Sa mapanalitan sa Iglesia ni Kristo. Para kanila si Kristo tahaw sama nato. No? Naay mga relihiyon nga supak nining pagtulunan. Pero kita, doktrina kini, nga angayan atong tuhuan. Kay kung di kita mutuan ni, kinsa pa may mutuo og madamlag. No? Kinsa pa may mga anak ninyo, no? Mga bata, no? Nga mutuan ni. Ilabi na kita mga Katoliko. So be proud nga kita mga Katoliko. No? Kung sa maning doktrina sa Santissima Trinidad, di ba, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Every time we celebrate the Holy Eucharist, mga bunyag, uban pa, mga pag-ampo, una gid ning Santissima Trinidad. No? Tatak gid ni nga Katoliko. Labi na nato, no? Kung manguros ta, usahay, no? Kaulaw ninyo. No? Ayaw mo kaulaw nga manguros. Sa una bitaw mga tao, mga karaang tao sa una, makitag simbahan, makaagi ka na, manguros. Bantay mo mga tiguang sa una. Kadlawon ko na silang mata kay manimba. Kay tanaw nila bisag posting nga murag cross, kay kadlawon man, binilag simbahan, manguros. Pirtig yung kareliyoso ang mga tao sa una. Sign of the cross. No? Proud kayo. No? Pero sahay, mo lagi abusuhan ng sign of the cross. Ganuman, ultimo patad og lasto manguros, muling ko stong age manguros. Ano yung balyo ba usahay, no? Muna din ito kalimtan ng anak. So, sa may hugot ani nga pamalandong, kinibanggingon nga Santissima Trinidad, kung ang Amahan naghimo sa kalibutan sa tao, si Kristo nagpakamatay sa krus, karon ang Espiritu Santo, mauni ang nag-uban kanato. So, dili sila separated, kundi dili usa nga naglihok. Pero karon ang lihok sa balaan nga Espiritu Santo. Kita na mo mong Espiritu? Ha? Kamu mga asawa, kita na mong Espiritu. Kanang hubog inyong bana niya.
Sumbagan mo, kita mo, espiritu, star man kuno na. No? Labi na itong mga bana nga sumbagan. So ang espiritu, ingon ba no, nga daghang mga imahe, sama sa langgam, sama sa kanang hangin o kuban pa. Naglibot lang na, narana kanunay day ang Espiritu Santo. Lisod kayo, no? Ingon ba? Usahay gani, di mo tuo nga di makita. Samot na nga sa butang utaw nga di makita. Amo na, unsay importante ani ang pagtuo. Amen? So kung wa kita og espiritu kamo, pero pinagi sa tong pagtuo, makita dita og espiritu. Usbo na ko, no? Na yung mga butang nga bisa kita ta, di ta mo tuo bisa kabaw ta, di ta mo tuo na yun. Tanawa ng iti sa butiki, bisa kabaw ka nga, baho na imog yung hawiro niya simhuton. Kita kabawa na, no? Tanawa ninyo. Tanawa ka ng liguan ba na o kanang lampini, kabaw ka mamaak na, atog yung batuon. Kabaw naman tanga mamaak. No, duda kita, no? Gusto pag ginato, i-pro pag ginato. So makita ani sila. Pero usahay di ta mo tuo. Labaw na, nining, Espiritu Santo, nga di man ni makita. Pero, makita na pinagi sa atong pag-tuo. Wa gilain. No? Dili ni makita sa mata lamang, no? Nining atong ingon ba the naked eye, pero makita na by heart. No? Pinagi sa atong pagbati na to, na naagiday ang Espiritu. Meaning to say, naagiday ang Ginooban nato. Kining pagbati, na kanunay naaday Ginoo sa mga blessings, mga grasya nga atong nadawat, naaday ang Ginooban ka nato. Sama sa gingon ganin niya, bisag wa mo ayuda sa gobyerno, pero ang ayuda sa Ginoo labaw dako gid kaayo. Ang atong kinabuhi, ayuda sa Ginoo. Ang atong panglawas karon, ayuda sa Ginoo. Bless kay ta sa tibong ko nga COVID free ta, no? So mo na nga blessing na sa Ginoo. Praise God. Mo na nga kinahanglan, no? Magtinabangay gid ani uban sa panabang sa Ginoo. Sa times nga kamo wad nagpaglaom tawag sa Ginoo, kaya Ginoo ilabi ang espiritu mo nang kadasig, no? Nga mudasig ka nato, nga yawad ang inyong pagtuo. Kung kamo na ikahadlok, no, sa dawtan ayaw kahadlok, kaya ang Ginoo mo, no? Mapalig-on ka nato sa tong pagtuo. Tawag ka mo kaniya, duol ka mo kaniya, kaya ang Ginoo kanunay uman ka nato. Kung adunay gitawag nga 24/7, 7-11 mo niyang Ginoo, di siya matulog. Kanunay siya magmata, bisag kita natulog sa gabion. Kaya ang Ginoo, anaa diay kanunay sa atong palibot. Kahayag, bisan diha sa kangit-ngit. Sa kalipay, bisan diha sa kasakit. Amen. Naot-ot. Palihog manindog,